The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios, ug amahan sa tanan, diha ni Kristo, imong anak, ug among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya o gugma, tabangi ang among banay nga na sa tanang dapit sa kalibutan, o kiusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eukaristiya, ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan aron ang imong presensya mag-awhag kanamo sa pagpadayon sa imong magaluwas nun nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay, uban sa panabang sa Espiritu Santo, magiya sa tanang banay, labi na ang mga gisulay nga mamahimong nga balay sa panagdait ug pag-ampo ug sa kanunay, mangita sa imong kamatuoran ug magpuyo sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus, kaluoy kami. Maria ug Jose, iampo ninyo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Again, maayong adlaw sa Ginoo ni sabang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Don Tuyano Sr. alias Veritas. Okay, ang atong pizza karon, pizza sa sa bulan sa Nobyembre, tuig 2016. Ug atong kauban ron din hino sa Pikas Lawak sa technical side, mo gyapon si Igsuon Danilo Luod uban ni Tax Ilumba. Okay, atong gisaad sa miaging Domingo nga atong tubagon ang mga issue may labot na sa atong pagtuong Katoliko, diin gisibya ra po dinhi sa atong istasyon, no? Kay dili naman kita mao'y nagasibya dinhi sa maong istasyon, no, sa RMN DXDR, no? Kay kining istasyon bukas ni sa tanan, mao ni istasyon nga patingugon yun tanan, dili bias, mo programa din bisan unsang tinuhuan gidawat. So mao na kanabang freedom of expression, freedom of
speech, bukas diri. Kung siya atong tinuhuan, ipadayag, no? Programa ta diri, no? Kay kini, alang ni Satanan. O dunay mga issue karon nga atong pagatubagon sa atong nadungog. Una, ang tulumanon diin kining nasunda nato sa atong mga igsuong Baptist na sila gipang hisgutan. Uban na sa akong igalapod nga pastor, doon na siya gipang hisgutan nga atong hisgutan, no? Muhatag tawag response sa iyang mga gipaambit o gipadayag po dire o sa ato pong nadunggan sa tulumanon sa ato mga igsuong Seventh-day Adventist. Kaya naaman sila tulumanon po dire, no? Unya, no, alas 7, kung ako masayop, no? Alas 7 sa gabi. Hinoon ang atong matubag dire, katura po atong nahinumduman kay wala man ko makaandam ko diri og outline sa maong mga gihisgutan nila. Apantaman sa atong madumduman ato gyud nang hisgutan diri sa atong tulumanon, no? Okay. Dayon ka muna ang bahala magtimbang-timbang kung unsa gayud ang inyong pagatuhuan. Whether o mutuo mo sa ilang mga gipangpadayag o diri ba sa atong ato pong gipadayag. Okay. Sugda nato kadtong gisgutan sa atong higalang pastor, no, sa Baptist. Diin kini kunong basihan sa pagtuo Biblia ra gyud. Biblia ra gyud mo'y basihan sa atong pagtuong Kristohanon. Wala na lain. Biblia ra. Kay sa ato gong tinuhuang Katoliko, dili igo ang Biblia lang, no? Dili igo ang Biblia lang. Kay sa atong pagtuong Katoliko, tinuod nga basihan ang Biblia kay mo man ay atong handbook, no, sa atong Kristohanon nga Katoliko nga pagtuo. Pero dili igo ang Biblia lang. Kay mismo ang Biblia naghiskot nga dili kay siya lang, no? Sama pananglit, for example, sa 2 Tesalonica 2:15, nagingon si Apostol Pablo nga barug kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among tudlo kaninyo pinaagi sa wali nga binaba o oral, o pinaagi sa among sinulat, no? Barug kuno nga malig-on sa mga tradisyon. Gani tradisyon ba gani iyang description sa Kristohanon nga mga pagtulunan. Lain po noon tong tradisyon nga gisaway ni Kristo. Kay dili man na ingon kinigupong uban pag magisgod galig tradisyon, moingon dayon nga ala si Kristo nagsaway magtradisyon. Kining uban lahapon man dayon basta tradisyon wa gyud nay ayo. Dili ingon ana. Kay parehas ra na sa kung dunay dili tinuod nga Dios, naapoy tinuod. Dunay dili maayo nga kritisismo, naapoy maayo. Bad o good criticism, di gana mawala ng vice versa. O gana bang atbang. Okay. Ingon ana pod nga kung dunay tradisyon nga gisaway ni Kristo, doon na po tradisyon nga maayo. Ug mao na ang mga tradisyon nga Kristohanon. Di ba? Sige ingon ni Apostol Pablo, barug kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagig wali nga binaba og sa sulat. Of course, kining sulat mao na ning nasuwat sa Biblia nila, no? Okay, so unsa man ang mga tradisyon nga binaba na lang? Well, atong masabot na kadto ng mga ilang gibansay, gitudlo o gipractice o gibansay nga wa na masulat. Nya maapirmahan po na sa suwat ni Apostol ni Juan, ni John the Evangelist,
Asa man mabasa sa Juan Kapitulo 21, versikulo 25. Ay nag-ingon siya nga, dili ang tanan nga gisulat no, sa ato kunong Ginoo, dili kuno tanan na sulat sa iyang mga gipangbuhat. Kay kung sulaton pa kuno ang tanan, nagtuo siya nga bisan gani ang kalibutan dili kaigo kasudlan sa mga sinulat. Of course, figure of speech hyperbole. And pagkadakuha ng kalibutan, siya rong di yun masuwat. Okay, gi-emphasize, gipahimug at lang ni Juan nga, daghan pag yung masuwat. Kaya ingon ani magunang logic anagod sa mensahe ni Juan. Ang kaalam sa Dios infinito. Di na masukod nimo, di na masukod nato, di na kanabang matugkad sa tawhanon lang nga pangisip. Muna nga di na to na masudlang sa usa ka gamayng libro ang wisdom, kaalam sa Dios. Di ba? Gani sa Deuteronomio 29:29, dili man gani tanan gipadayag sa Dios na may tinago. Di ba? Ang iya lang kadtong gipadayag mo na inyo, pero kadtong wa na nako gipadayag, ay na pud mo pamugos. Okay. Sa mga buhat ni Jesus, matod pa ni Juan, dili ang tanan na sulat, no? Juan 21:25. Sa mapananglit atong naay nasuhat pero dili lagi tanan. Okay. Kadto bang hinumdum mo atong katong magkasasala nga babae si Magdalena, naghinumdum mo sa istorya nga hiabtan man to ni Kristo, no, sa iyang panahon nga silutan na unta siya og death penalty sa mga Hudiyo, kay balaod magyud na sa mga Hudiyo sa daang kasabutan nga ang makalapas ni anang kanabang maayo nga kanabang kabutang so sa katao, but pasabot kanang sa may balaanon nga kanabang dapat obserbahan himuon sa tao nga dili niya lapason ng unsay sugo sa Dios, sama anang gibawal ng panapaw mo kanang mga dili maayo nga buhat sa usa ka babae, no, dapat ihimplo gayud. Ato na lang diretsoon. Hisakpan si Magdalena nga ang iyang pagkababae usa ka mananapaw. Unya kay ang silot sa palaod sa mga Hudiyo death penalty man, mao na nga katong naabtan man ni Kristo man gani nga silutan na unta si Magdalena og death penalty, pero gi-abolis ni Kristo ang ilang death penalty. O manggali ni usapod sa atong ebidensya natong Katoliko nga dili tanang gibansay sa daan nga wala gibag-o o gipadayon sa pag-abot sa bagong kasabutan, kinahanglan giusab, di ba? Sige ingon ni Kristo, kinsay katong wala kuno makasa may maunag bato mupatay, yawa may himo gani ato kay nauwaw pod kay sila tanan puros mo pod magkasasala, no, unya unsa may relevance ani, no, kini bang issue ha, kay do naman to suwat si Kristo sa ubos katong mitikubo siya ba, do na siya gipangsulat. Unya dili nato mabasa diri sa Biblia ug unsa toy gisulat ni Kristo. Di ba? Inoon sa mga teologo nato sa atong tinuho ang Katoliko, doon na mga speculations lang, maingon gitag speculation, mga panaghap. So posibleng mainsakto ang panaghap, mahimo pong dili pares ra gud anang managhap ka og sa imong kauban sa pamilya nga labi madudahon ka
O nga, nilakaw dayon, wag ka kahibalog asa, dahil managhap na dayon kag unsay gibuhat. Nya kanang imong panaghap mo na speculation. Nya kanang panaghap mahimong mutunong, mahimo pong dili. Ang mga Katoliko na itong teologo nga gatuon aning Biblia, dunay mga panaghap. Of course, katong mga tao ginoon nga nakakita, nakabasa dito sa gisuhat ni Kristo, dili gito panaghap para nila kay nakita man gyud nila. Pero kanato ra kuno nga nagbasa sa Biblia, wa man ta kita. Iguro tagabasa sa Biblia nya na kuno gisulat si Kristo matud pa rin sa Biblia. Ito sa ubos mitikubo siya. Nanulat siya pero wa man suwat sa Biblia. Mo na usa sa atong ebidensya nga di gyud tanan mga kamatuoran na suwat. Diba? Dili tanan mga kamatuoran na suwat. Sa mga panaghap, sa atong mga teologo, dunay panaghap nga posibleng motunong, posible pong dili, unsa man pananglit. Na ay teologo nga Katoliko moingon nga posible nga ang gipanulat ni Kristo dito, mga sala nila ba? Mga nagkadaiyang sala sa tao. Di ba kailan naman untang patyon si Magdalena batuon? Kanya matut pas panaghap sa maong teologo, siguro nagsulat si Kristo dito klasik-lasing sala nga ilang gipangguhat. Dayon niingon siya nga, okay, sige, kinsa tong walay sala ninyo, mao'y muuna og bato ni anang babayhana. May muunag bato ni anang babayhana. O ni aning babayhana. Wa mangyoy ni bato kay sila tanan ang ilang ginahuna puros man pud makasasala. So wa gyud nila napatay si Magdalena. O gani base sa pulong ni Kristo, of course medyo irony. Figure of speech lang yapon. Ingon siya nga kinsa tong walay sala mo'y muuna og bato o mupatay ni ining babayhana. Sa base sa iyang gipamulong, kung atong literalon yun pagsabot, huwingon ta nga, si Kristo maoy mo, siya mo'y kinahanglang mo patay yun ni Magdalena, nga naman, kay siya may walay sala, di ba? Kay mo kung ato bang iliteral ba iyang mga pulong ba nga, niingon siya nga, kinsa tong way nahimong sa, maoy mo una og bato, aron mamatay kining babayhana. So base sa iyang gipamulong, siya maoy kinahanglang mo patay. Di Magdalena kay wa man siya sa. Pero wa man niya patyas Magdalena. Mao ning bahina sa ebanghelyo gibasihan sa atong mga pari. Ngano sa atong panahon karon gi-emphasize gipahimug-atan ng pagsupak sa death penalty. Nga kanang death penalty gipapasa Dios na lang nato na siya na ana sa adlos paghukom. Di ba? Ya mingon man ko ng uban nga ngano man lagi berita sa daang kasabutan daghan man kayong patay dia. Okay. Ayaw na tugtuon ng Biblia. Ang Biblia gatudlo og progress sa teolohiya. Di na to ipadayon tong unsay giundangan na. Kining Biblia na to galambo ning teolohiya ani. Dili ta mo padayon atong wala nagi pahimug-atan. Ang gipahimug-atan ni Kristo sa bagong kasabutan diri gugma. Love your enemy. Katong di ba sa una ay for an eye, ngipon sa ngipon. Kining sa ganito muna ilang formulaan ay for an eye, ngipon sa ngipon. Kung bunon kuno kag bato, balusan pug bato. Pero pag abot ni Kristo lahi man bunon kag bato ang gi-emphasize nga formula, balusan man imong kaayo o balusan man imong pan. So dunay gilainan, ha? So mao na mga tinahod nga tigpaminaw nga moingon ta nga kung ang nasulat lang sa Biblia may pagkatuhuan sa ato pa kadtong gisuwat ni Kristo didto nga wa na masuwat sa Biblia, di day tutuhuan. Bakak na ito. Wa day ito ikalabtanan. Kadtong gipanuwat ni Kristo sa iyang pagtikubo. Okay.
dili kay Biblia lang. Unya kanagong Biblia lang kung ato gyud ang eksaminon, mao man ay hinungdan nga nadaghaning tinuhuan karon. No? Mao gyud ni tinuhuan kana galing baruganan nga sola escriptura o Bible alone. Kana ra gyud basihan. Sa ato pa ang tao inigbasa niya sa Biblia, ang pangutana ron kinsa mang interpretation ang dapat sa liga nato ipalabi. So ang tao moingon din nga ug siyang nasabtan kay basihan laging Biblia, so iyan na dayong hunaon nga sakto na niya akong nasabtan. Oh, kay Biblia ra man kay basihan, so ug siya akong nasabtan ani tinuod ni. Unya kay naay laing mubasa sa Biblia, lahi man pud yang pasabot, dili man pud pareha sa imo. Then para niya okay lang pud to, kay mo ang pud to yang nasabtan. Na, isa to pa, wa na, bahay na. Then tuwa po laing gabasa, panitan, minta Martin Luther, siya iyang nasabtan, mauni, tibuok niyang nasabtan sa Biblia. Then, iya dang ipatuo nga, sakto ni, sayo pang simbahang Katoliko. Then, kung doon na po yung mutuo niya, amo itong naapod siya mahimong sakop. Then, mato na po ni John Calvin, ni John Wesley, nahimo man sila mga protestante, pero dili biya parehas gyud ang overall sa ilang interpretation. Gani, katong mga naunang protestante, no? Dili man to sila musupak anang kanang pagka-immaculate conception ni Santa Maria. O kanang pagka-Birhen ni Maria nga nagpadayon. O si Luther, di man siya musupak anang pagtulunan sa Katoliko mahitungod sa virginity of Mary. Pero ubang mga protestante ron, supak man. Mao na parehas na gabasa sa Biblia, pero dili gud mo nagsama ang tibuok nga pagsabot sa Biblia. Ngano man, then okay lang kay Biblia ra man kuno basihan. So ug unsay nasabtan sa tao o sa grupo sa mga tao sa Biblia, mao na day na insakto para nila. Una hinungdan nga nabahin yun didaghaning tinuhuan agi ana nga principle Bible alone, sola escriptura. Pero sa Katoliko, kung atong sundon ang basihan sa Katoliko, di gud ta mabahin. Ngano man, unsa may basihan sa Katoliko? Una, Biblia. Unya, kung dili klaro sa Biblia, naa sa apostolic tradisyon. Katubang gisgutan ni Apostol Pablo sa 2 Tesalonica 2:15. Gatong gibinaba na lang kay wa na masuwat. Tradisyon. Dayon, kung naapugaan ng tradisyon, kay pananglit ka research kag history, kay naamang yung mga tradisyon sa mga apostol, nga wa na masuwat sa Biblia, pero gipanulat na sa mga church historian. Sama nila ni kisa Eusebius. Sa padaghan na sila. Basa ragod mo ang mga sinulat sa mga early fathers o church history. Ang ubang tradisyon ana gisuwat pero wa na dias Biblia. Sumunod dili lagi igo ng Biblia lang kay naay mga butang dias Biblia nga wala gi klaro para saan nang naghatag si Kristo og gahom sa pagpamasaylo og sala sa unang mga ministro niya o mga apostol kanang sa San Juan 20:19 ngadto 23. Nagitagaan niya gahom sa pagpamasahilo og sala. Niya mga Katoliko magbasa sa Biblia kay dili man kuno na kumpisal lang ipasabot ni Kristo diha. Kanang sacrament of confession dili kuno na kumpisal sa pari. Ayuhan ninyo basa ng history, di ba? Kumpisal na. Giyon sa nila pag-interpret. Okay, so naaman na sa tradisyon gud may bawa na to, giunsa na nila pagsabot o giunsa nila pag-apply. Na kini mga dili Katoliko mubasag Biblia, Bible alone, so kung dili nila makita ng tradisyon giunsa na pagsabot sa mga apostol, una mga Kristiyano, giunsa nila pag-apply, pag-practice, mo nang mingon sila nga, wala may kumpisal. Na, tanawa mo na. Muna usa sa example nga mabahin ta agi anang Bible alone unya dili magparehas atong pagsabot anang Bible alone. Nakaron panangit do na poy moingon nga sakto ka veritas Biblia din apil pud tong wa na masuwat nga sa mga tradisyon na lang nga gibinabat na lang pagsugilon kay wa na masulat sakto ka veritas. Unya mao na nga naapoy pundok mo
ingon tingali nga, sige, himo tagpundok din, iapil na tutong tradisyon mo na masulat na man sa mga suwat sa mga early fathers o mga church historian. So iapil na to na, dayon, pero mabulag tas Katoliko, himo po taglaing pundok. Unya, maingon na din ka, sakto ni, among pundok kay, kuan kanang naas Biblia ang gitudlo din, kadtong wa na pod masulat, na nito mapod mig apostolic tradition. Pero naglain mis Katoliko, di gapon na isakto kay kulang pa na. Napoy ikato nga basihan kinahanglan dili ka mo masupak ana. Unsa may ikato? Authority, teaching authority. Now, unsa may gibasihan na to ana, no? Okay, mupakli ta og panid diri sa kasulatan. Nga dili na kay kopyahon lang nimo nang gitudlo sa Biblia din maghimo kag kaugalingon nimo pundok. Ang problema authority nimo. Asa magkagikag authority ana nga dili man tanan gisugo ni Kristo, no? Asa magkagikag authority, no? Pananglit, no, atong pamalandungan ning sa Mateo 7:29, no? Mateo 7:29, no? About ni teaching authority. For he taught them as one having authority and not as the scribes. Ang gitumbo kani kining otoridad ni Kristo. Kaning sa Matthew 7:29 ba nga gihisgutan nga ang pagsangyaw ni Kristo, siya kung siya gali manudlo, giila gali yung nakita nga naa gyud siya authority. Dili para sa mga scribes. Although ang mga scribes o katong mga magtutudlo sa daang tinuan, sila may authority sa daang kasabutan, pero pag abot ni Kristo, kanang iyan ang sugdan ng iyang New Covenant Kingdom of God, nawala na ang ilang authority. Kay iyan naman pong sugdan ang kanang ginghirian nga mag-ilik na po siya bag-ong mga opisyalis mo ito mga apostol. So mauna nga nawala na ang authority sa mga skriba. Although sa daang kasabutan nga pagtulunan, tinuhuan na sila yung authority. O sa katong Old Covenant Law. Pero sa New Covenant Law, nag-ilik naman pagbag-o mga opisyalis si Kristo katong mga apostol. Sumuna nga, wala na nila ang authority. Pero si Kristo, naa niya. Kaya di man mawala sa Diyos. Di man mawala ni Kristo ng authority. Kunya, ang pangutana karon, kinsa may gi-authorize ni Kristo aning pagmensahe sa mga pagtulunan sa bag-ong kasabutan? Una, mga apostol. Diba, naingon siya sa Juan 20, 19-23, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Kinsa man ang kaninyo? Tanang tao ba? Mga apostol. Unya ang pangutana, sa dihang, wa na ang mga apostol, kinsa may gi-authorize? Siyempre, diha, makita na ito na kung kinsa ang giordinahan sa mga apostol. Unsa man ang paagi sa mga apostol sa pag-authorize pinagi sa ordination kanang pagpandong sa kamot. Unya tanawon na to. Unya sa mga grupo karon unsa man tinuhuana nga ang ordination makunik gyud bang succession o paghatag mag-authority unsa man tinuhuana karon nga makaangkon nga ang iyang ordination gikan gyud sa mga apostol. Unsa man kinuha. Only the Roman Catholic Church natay basahon din hinga bisan gani ang mga dili Katoliko mo kuha na mo approve ana. Aniya, doon ako'y basahon nga Katoliko nga mga obispo ang gitumbok ana, no? Kay kining Katoliko makatrace ni sa iyang kagikan nga maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostol. Nya sa di po din ako ni basahon, di ba dingon si kanang ba sa Roma, si Pablo mo ko'y gasultian. Roma 10:15. Unsa may giingon diya sa Roma 10:15? And how shall they preach except they sent? Unsa ang nila kuno pagwali o pagpanudlo kung wala sila gipadala? Unsa man ang pagpadala? Unsa may but ana pag-authorize di man pwede bisan kanang maingon tag kanang authority na to sa paghubad-hubad sa balaod, di ba? Mga abogado man. Oo. Di man ka basta mahimong abogado. Eskwelahan man na nimo. Naa man gali seremonyas po na. Oo. Ingon ana po.
Unsa man nimo pagka sinugo, unsa man nimo pagka mensahero kung wa kang gipadala, wa kang gi-authorize. Unya, yun sa man pag-authorize. O man na, pinagi sa ordination mo, manggalin na nga, matag tinuhuan karon napod sila ordination. Napod sila pagpandong sa kamot, kay para ma-authorize, pero ang pangutana, kanang ilang paghatag og authorization, mo ba na ang gikan sa mga apostol, nakunik ba na, o naghimor-himor sila ilang kaugalingon? Kaya ang nahitabo ko doon, lahi man, magmubulag sa Katoliko, din magama-gama po sila ilang authorization. Mo man nahitabo, for example, sa Iglesia ni Cristo. Tinuod nga ang mga ministro naapod sila pag-authorize ka ng ilang ordination, pagpandong sa kamot, pero dili man gud ta mosago kinsa may nag-ordain ni Felix Manalo. Makonek ba sa mga apostol? Dili. Nya, muargyo sila nga dili kinahanglang ordinahan si Felix Manalo kay siya may nagsugod paras ba ni John the Baptist. Oo. Nya ilang man gipanag-ing si Felix Manalo ni John the Baptist, tinuod mo na ilang argumento nga kung maupay nagsugod na di na kinahanglan. Suguon ka dito ni Kristo nga, di ka pandungan, pwede. Pero dili man nato mapanag-ing ang panahon ni Felix Manalo o panahon ni John the Baptist. Kay sa panahon nato karon, dugay naman nasugda ni Kristo ang iyang iglesia. O yang iyang iglesia, gisaaran nga dili maguba. Kay bisan ang ganghaan sa impyerno, dili makabuntog sa ato pa, mapadayunon ng iyang iglesia. Kung mapadayunon ang iglesia, sa ato pa, ang giilang nga pagsugod, dili panahon ni Felix Manalo, kundi panahon niya mismo. Sa ato pa kay, nasugda naman ni Kristo, dahil na iyang iglesia magpadayon man, sa ato pa, dili maputol ng pag-authorize, pinagis pagpandong sa kamot. Una nga sa panahon ni Felix Manalo 1914, naagi ng pag-authorize, pinagis pagpandong sa kamot. Ya kay wa man ma-ordinize Felix Manalo. Gani kung atong tun-an ang history ni Felix Manalo, usaman to siya kakatoliko. Nibiya lang nagbalhin-balhin. Naghimo na din siya iya din nganlan po niya Iglesia ni Cristo, nya daghan pong mutuo kay mabasa lagi sa Biblia, pero ang pangutana, ang authority naalagis Biblia ng ngalan kay Iglesia ni Cristo, pero ang pangutana, ang iyang authority, kinaamas Biblia, importante man ang authority. Kung bitaw, for example, kanang Baptist, i-trace na sa history kung kanang grupo sa mga Baptist ron, masumpay ba na sa mga apostolis? Kaysa akong nahibawa na unang record na nabasa na kung mga 16.9 na. 16.9? No, na base di ko sigurado no, base na sipyat ko. Basta kung i-trace na ito ng history sa mga Baptist, dili man na panahon ni Kristo nagsugod. Nya moingon sila nga sa Biblia ni nagsugod kay naaman nakatuday si John the Baptist. Kanara pag kunik-kunik pinagiri sa pulong Baptist o John the Baptist, dili na ego ng paghaom-haom sa termino. Ang historical lineage nga kanang imong grupo makonek, masumpay gyud sa mga apostol kay katong grupo ni Kristo lig-on man to, magpadayon man to. Nakaron gawas na to mga Katoliko nga moingon nga masumpay gyud ta. Mo bitaw nang diya sa Grolier og International Encyclopedia ang pasangilan nga founders Katoliko si Kristo kay dili man gud nila malalis ng history sa Katoliko bisan pa sa the New Book of Knowledge. Ani pasahon nako ning mga referensya karon nga dili igo kay Biblia lang, ato pong tan-aw ng credential. Nabitang mupalitag hayop o for example baka o so pada diha kana mga hayop ba no, kung mupalita tanaw mo na to ng credential na nakipasigkinawat na tanaw unsa may credential sa Katoliko nga siya gyud may authorize ang iyang mga obispo. Kaya ang iyang ordination gikan jud sa mga apostol, sa to pa ang teaching authority naa sa mga obispong Katoliko. Nakaroon kung ngayon kag Biblia lang, adi naman ka mangita anang authority, principle. Di ba? Kanang mo man gituyo na sa mga dili Katoliko ng pagtulunan na sola escritura, Bible alone, para tanan libre mo interprets Biblia. Nya kay di man magparehas, mo nang magbahin-bahin, mo daghan ang religion. Mo nang importante ng kana galing authority principle.
kinsa may tinuod nga gi-authorize mo na ilang wad-una nga principle para nga bisan kinsa mo tudlo aning Biblia. O natanawa unsay isang putaran ana nga principle, sola eskriptura, Bible alone, tanawa ni daghang tinuan kay dili man sundo ng authority principle nga gipasabot mga agres Biblia. Saan ni mo pagwaling wa ka gi-authorize o gipadala? Well, may ka Adventist matahom ra ba ng Adventist kay mga pagtulunan na ara gyud gipangkopya ni Ellen White's Biblia. Pero ang pangutana, otorisado ba si Ellen White? Unay pangutana diyang importante. Daghang madala, kaya mas Biblia gitudlo. Unya, ang Katoliko kay authorized man, niya naman siya authority sa pagdili og pagtugot, napigi pang usab niya. Yamin sila, dili na mao ng Katoliko kay naay gipang usab. No, balido man pod ang changes pananglit kanang pag-usab anang ikan sa Sabado nga tus Domingo, naay authority ang simbahang Katoliko ana. Ang tinuod mga igsoon, ay nagaling basa-basahon sa mga Adventist kanang Converts Catechism nga giusab sa Katoliko, di mo na nila tiwason og basa. Kung ilahos nila nagbasa, naay gibutang dito nga doon ay gibasihan ang iyang authority. Nga nung gihimo na sa simbahang Katoliko ang pagbalhin ana, kaya naay siya authority. Nga gikan ni Kristo, asa man na mabasa Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot na ko sa langit. Wa man moingon si Kristo sa Biblia diri sa bagong kasabutan nga kanang iyang gitahod nga Sabado sa mga Hudiyo dili pwede na mabalhin nga tus Domingo. Basahan ra ko ng Biblia, nagtudlo ba si Kristo nga dili pwede ibalhin ng solemnity of the Sabbath nga matunong og Sabado sa pagpalihan as Domingo. Nag-ingon ba si Kristo nga dili na pwede mabalhin? Ang ila lang tungod kay si Kristo kuno example bitaw si Kristo. Sa panahon ni Kristo dili na to matandi sa atong panahon karon kay gairog naman ta, galambo naman ta. Sa panahon ni Kristo naa na bagoy radyo, naa na bagoy television, wala pa. Sa panahon ni Kristo dili pa nato makita diha ang iyang kanang dogmatic declaration of transfer. Kay bag-o pa man mo bitaw sa footnote sa katilingbanon nga Biblia sa Katoliko giingon nga sa sinugdanan ang mga kadagkuan nga Kristohanon nagsunod pa sa tradisyon sa mga Hudiyo sa mga pananglit. Pares anang tuli bisan si Apostol Pablo gani bisag hibalo siya nga dili na requirement sa Christianity kanang tuli, pero si Timoteo ba to? Titus, iyang tinun-an, iyang ipatuli to respect sa balaod sa mga Hudiyo, pero dili na requirement sa Christian teaching, di ba? Kay New Covenant naman ta, lahin usbon na po na to ang Covenant kay bag-o man, nabagoy bag-o nga daan ra gihapon. Di ba? Si Kristo man kuno pa nag-ingnan, nagrespeto man kuno sa Sabado, balik-balik pa. Tinuod bitaw, to respect kay sa bag-o pa ang simbahan, dili na automatic maundangan ng unsay na batasan na. Pag-anhi po ni Kristo, wa siya mo anhi aron gubon na yun ang Old Covenant, dili. Iya pa ng gituman, mo gali si Kristo mo yung nakatuman na tanan, ikatos Kristo, bantay sa adlaw yung papahulay, Sabado. Dayon, bantay pag yung pista, kay naman lang pista, kining Adventist gali ron, wa man gabantayan ng pista. Diba? Si Kristo mo yung nakatuman, ana, pero wala siya mag-ingon nga, dili na pwede usbon. Masabot nga pwede na usbon sa iyang iglesia o sa iyang simbahan nga naman. Basahan ko ng Colosas 2:14-17. Unsay gingon ni Pablo diha, ay magtugot nga doon na pa'y maghukom ninyo bisag unsa inyong kanon. Then, o kana pong mga unsa nang mga panagtigom, panang giapil pagalit ng Sabat, in magtugot ana. Kani anata ni Kristo, New Covenant na iyang but pasabot sa tupag unsay mahukman nga usbon diri sa iyang iglesia lawas ni Kristo mutuo ta ana. Unya kay giusab man yun na. Unya ngano makakabig ning Adventist kay panig-ingnan lagi. Pero dili tanang panig-ingnan nga diha sa Biblia kinahanglan yung ipadayon. For example, naaman sa Biblia kadtong maghalad-halad og hayop kay mo kuno ibayad sa sala. Nya ipadayon din na nato.
Sa bagong kasabutan, dili naman na. Kaya kamatayon ni Kristo naman mo'y tinuod nga magkawala sa itong mga kasalanan. Dili tanang panag-ingnan sa Biblia, kinahanglang ipadayon dyan. Nag-ingon bago si Kristo diya sa bagong kasabutan nga kanang iyang panag-ingnan nga morespeto siya sa adlaw Sabado sa mga Hudiyo, kinahanglang ipadayon yun na nga dili pwede na usbon. Wala. So gani nagtudlo po sila ilang kaugalingong doktrina nga dili pwede usbon. Way pagtulunan sa Biblia nga nag-ingon si Kristo, o kamo mga apostol o ang inyong mga successor kanang inyong ordinahan walay katungod mo usab ani. Nag-ingon ba si Kristo ana? Wala, doktrina ra na kaugalingon nila. So, apil ba sila mo nituoan ng Bible alone, pero wabe na sila gatuo ana, gabuhat ana, kay daghan silang gitudlo nga mas Biblia kana dayang pagtulunan nila nga dili pwede ibalhin, dili pwede usbon. Pagtulunan ra na nila, no? Nga maabtan niya kus panahon di pa nako ni mabasa ni nga tong referensya dinhi, no? Nga magpamatuod nga kining Catholic Church mao gini ang tinuod nga gi-authorize ni Kristo nga naman kay ang ordinasyon sa mga obispo maganib yung pagbalik panahon sa mga apostol. Historical and implication klaro kay na. Anyway, unahon na ko ning Pasugo Magazine sa atong mga igsong Iglesia ni Kristo, no? Pasugo Magazine, pinitsahan Marso-Abril 1986, no? March-April 1986, page 4, no? Ang nagsulat ani siguro ministro siguro sa iglesia, no? Pilhon B. Puentes, wa man nun gibutang diri ministro ba ni, pero basin, no? Okay, magtutudlo man. Pilhon B. Puentes, Pasugo Magazine, March-April 1986, page 4. Giingon niya, I have nothing against the fact that the Catholic Church, which exists to this day, could be traced back from the 1st century. Sige, ingon ni Pilhon B. Puentes, sa ka magsusulat sa Pasugo sa mga Iglesia ni Kristo, ingon siya nga, dili ta supak. I have nothing against the fact, dili ta supak nga the Catholic Church, ang Katoliko nga simbahan, which exists to this day, nga nag-exister karon, could be traced back from the 1st century, makasubay sa iyang kagikan sa unang siglo. Dili siya supak sa ito pa, pasar Katoliko anang kanang ano ingon bata nga gikan yun panahon sa mga apostol ni atong tinhuan. Kay bisan sila mismo gali nag-angkor na. Unya laing pasugo pagyud, no? Pasugo Abril 1965, page 41, gingon. So we don't question the claim of the Catholic apologist that the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. Kini mo'y bugat guys nga tanan, no? Dili Katoliko gasultihan ni magtutudlo nga kaaway sa simbahang Katoliko. Nga naman kay naman ni magsusuwat manis Pasugo. April 1965, dugay-dugay na ni sa una god mga unang issue nila sa Pasugo, usa ka bulan na anay issue, pero karon murag tagduha na ka bulan, no, para sa itong ibasa nato ganina. Pero niadtong 1965 Abril, page 41, Abril ra gyud ni siya nga issue, no, sa Pasugo, no. Gingon, so we don't question the claim of the Catholic apologist that the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. Dili kuno mo question o musupat sila nga mga iglesia ni Kristo sa mga gipang claim o kana bang gipang pangangkon sa mga Catholic apologists, kinsa man ning Catholic apologists kami, no, mga CFD. Tigpanalipod bas pagtuo apologists. Dili kuno sila musupak sa among pangangkon
nga mga dipensor Katoliko nga unsa man nga the Catholic Church nga siya lang ang Katoliko lamang mao'y makasubay sa iyang kagikan nga maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostol. Gibutangan pagalig alon. Dili kuno sila masupak no ang mga iglesia ni Kristo nga ang Katoliko lamang kuno. Ang Katoliko lamang, ha? Sa ito pa, dili sila makatrace kay ang Katoliko lamang man. Dili kuno sila makasupak nga ang Katoliko lamang mao'y makasubay sa iyang kagikan nga maganid yun pagbalik panahon sa mga apostol. Sa ato pa dili sila kasubay, angkon sila ana. So kay Katoliko ra may makasubay sa ato pa, mao na ebidensya nga valido o ang tinuod nga gi-authorize kay mo managing sa Biblia sa unang pagwali kung wala gi-authorize. So ang tinuod nga gi-authorize ang mga obispo karon ila i-challenge mo nila ang authority sa mga obispo. Inigbasa nila sa Biblia, ingnon man nila mga obispo sayop kami may correct. Murag inani ba hitabo ba? Sa atong pamalaod diri sa Pilipinas, ang final authority sa ato pa ang magisterium, ang Supreme Court. Kay final authority man na magisigot tag balaod. Nya na pananglit dunay abogado nga mobasa pog sa mga libros balaod. Then inigbasa niya, then moingon din siya nga sayop ang Supreme Court. Murag mao na nahitabo. Kay ang authority gi-challenge, mao na may giingon nga sayop ka, ako may correct niya. Magisterium ka, authorized ka nga mosulti ana. Mao na hitabo ron nga ang tinuod nga gi-authorize mga obispo kay ang iyang ordination magamit gyud pagbalik panahon sa mga apostol. Sa to pa kung mo-challenge ta ang authority sa mga obispo, sa ato pa, ang atong kaugalingon may gihimo na itong authority. Ako magkatawa ang kuha nino, pasailuan lang yun ninyo, kung ayawan may natog timbang-timbang, katawanan man ang ilang ipanudlo, ilang baruganan. Kaya ang authority na sa mga obispo, niya kiro ilang namang inon, mo-challenge naman sila, may sila, kami may authority. Kaya sakto among interpretation, na maulagi na. I-challenge silang authorities mga obispo. O niya, ano pa, kini kay, dili na ginasiktaryan nga kuan referensya. No? Klaro na yun. Sa Grolier Encyclopedia. Grolier Encyclopedia. Volume 5, page 106. Catholic Church, Greek Catholicos, Universal General. The term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. No? Ini may laki kay mga CFD ani mo kutlo-kutlo, no? Grolier Encyclopedia volume 5 page 106. Nga kinsa may founder sa Catholic Church si Cristo sa to pa nasubay niya ng history sa Katoliko. Kaya di man siya masulti ani diri sa Grolier kung hindi niya masubay sa history ng Katoliko. No? Yang may ingon naman ng uban, nakidumdum ko Dias Plaza, Adventist man tong ni sukna na ko, naingon siya nga, pataka lang kada veritas, mabasa ba daw ng pulong Katolika, Catholic Church des Biblia, ang mabasa diha aghan mga iglesias, mga santos, iglesias, mga hintil, siapa to, Iglesia ni Cristo, Iglesia sa Diyos, pero di ko kabasa di Catholic Church. Yun siya akong tubag. Dili gid na mabasa ng Catholic diya kay kanang pulunga gud na invento o na oso panahon naman sa mga unang bahin sa ikaduhang siglo. Although si Kristo nag-ingon na diha sa Marcos 11:17 nga ang akong balay paghinganlan o pagatawgon og alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran? Universal. Unsa man ang universal? Lukop sa tanan. Oh, mao na term. Pero awahin na nagam-i og termino nga dunay kombinasyon sa Grego. Ang unang ni gamit ana si Obispo Ignacio nitong 110 AD. Unsa ang pagsulatan sa Biblia nga kanang termino ha awahin naman na himugso. Plus ganana gong termino nga pope. Kanang termino nga pope di tang kabasa sa Biblia na kay panahon nila wala pa nang pulunga. Kanang termino nga pope gigamit
sa pagtawag sa katungdanan ni Pedro. Kanang tinugyanan siya, ingirihan sa langit. Mauna nga, ngano, pero kining ruler, nganong gibutang niya Catholic Church, imbes ka nang naas Biblia, kaya nga naman, kahibalo naman siya, nga ang Iglesia ni Kristong tinuod, o Iglesia sa Diyos nga tinuod, gitawag og Katoliko ni Obispo Ignacio, niadtong 107 to 110 AD, around ana mga tuiga. Unya, kining writer sa ruler, nakabasa naman anang sinuwat ni Obispo Ignacio. Maunang nakahibalo na siya nga, kanang Iglesia ni Cristo Dios Biblia, kay gitawag mo nagkatoliko, mauna nga, katoliko na po, iyang gibutang. Kay og unsa gani latest nga mauso nga description, mauna mo na gamit-gamiton dayon para sa ragodan ng sample ni Simon. Ang una niyang description yun Simon. Pero sa dihang gihinganlan na siya ni Kristo og Pedro, Pedro na po siya na uso nga tawagon. Diyas Biblia, ang uso diha, ina na Kristohanon, gani, tawagon pa ng uban niya og mga pinili. Dayon, na po piniling nasod, tinuod man na, pero dili ng piniling nasod nga gitukod ni Tatay Pauling no Agapay. Kanang piniling nasod nga gipasabot diyas Biblia, maunang grupo sa mga apostol sa una. Nga na ang pagpadayon ana mao ning Katoliko, nga sa ato pa ang tinuod na pinili mao ra pud ning Katoliko nya mo argue sila nga dili man lagi buutan ng mga Katoliko, dili tanan bisan gas Biblia dili tanang pinili diha nga matinumanon, kinahanglan gahudas diha, di ba? Nay panahon gali si Pedro na sayop, pero dili tanan. Iling na no, subayan na tong history. So mao na nga kanus aman nabutang ng termino nga Catholic, nahimuag pulong Catholic, kanang pulong ni Kristo nga nganlan og alang sa tanan, niadto namang 110 AD sa sinulat ni Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan, nakita sa iyang suwat nga to sa mga taga-Smyrnians. So muna sugod niadto na ila na siya nga Catholic. Mao na nga ang nasulat diya sa Grulier, Catholic na. Plus ba nako, kani una ngalan yun ako Silbert, kay mo na gingalan sa akong ginikanan. Silbert, sikog tawag Silbert nila. Pero pagka dako na ko gianggaan po kog babi, amo na angga na ko babi sa balay, tagon kog babi mo na naandan. Pero sa radyo biritas pa ako nga. Mo na nga kasagarang mga radio listener nako, biritas ilang tawag nako. Ug asa ko nga description nila na ila mao na ilang gamiton, mao po na kanang Iglesia ni Kristus Biblia, lain-lain ang description. Unya kanang Katoliko nga description mao na kanang nagsugod na niadtong 110 AD, mo nang dili na mabasa sa Biblia nimo, pero kung imong sabton na ay basihan, no? Yawa naman ko apike naman tong panahon. Napauntay lain diri International Encyclopedia. Dayon napay The New Book of Knowledge. Sunod Domingo na lang ni, no? Sunod Domingo na lang ni, daghan pa kong hisgutan. Kay daghan pa tong hisgutan katong sa Adventist lang. At ang ninyo hisgutan na to ng bunyag sa bata, kay atake na, no? Huwag ka nang ilang, ang bunyag ko, no, kuan ra gyud, tusmaw ra gyud. Ato nang i-examine kung tinuod ba na nga ang bunyag des Biblia, tusmaw ra gyud, no? Ato nang i-examine, ha? So, apikin na akong panahon. So, kuan, no? Pamalandungan na ito na, no? Then, ang katapoy na pa mga 3 minutos, no? Ako lang po nanog versikulos Biblia, kana bang isyo nga, dili kay Biblia lang, no? Biblia, apostolic tradition, o kanang teaching authority, no? Unya, sa 1 Timoteo 3:15, mo ni kaligunan nga dili kay Biblia lang ang authority. Kaysa 1 Timoteo 3:15 giingon, ang simbahan o iglesia haligi og sukaranan sa kamatuoran. Una ang iglesia haligi og sukaranan sa kamatuoran, gani dili Biblia mo haligi og sukaranan sa kamatuoran. Grupo sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Dili giingon niya basa gud 1 Timoteo 3:15. Ang iglesia mao ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. Wala gyud giingon diha ang Biblia mao ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. Grupo iglesia.
Ano man naaman diha ang mga authorized manudlo. Kay kanang libro, dili na pwede libro lang, walay mutudlo ana, nga authorized. Libro o magtutudlo. Kombinasyon nga di kay libro lang, sulag libro lang. Walay mutudlo. Saan man na? O bitaw nga diha sa Mateo 18:17, wala giingon diha ni Kristo nga kung dunay mga bingkil diha, dangop mo sa Biblia. Kung dunay mga kasungi ninyo diha, dangop mo sa Biblia kay mao ni bugtong basyan dili oy. Unsa giingon ni Kristo diha sa Mateo 18:17, dangop mo sa simbahan, pangutanan mo sa simbahan ug dili mo motuo sa akong simbahan, isipon mo makasasala. O niya, may kag Bible authority ra. Only nga kinahanglan man ka motuo sa simbahan. Kaupungan, gipang authorize kay kung di ka motuo kuno sa iglesia, isipon kang makasasala. Nawa na ko igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kidagkuan sa atong simbahan, kini ang inyong alagad sumong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Danilo Luod ug Espiritu Ilumba, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.